Gihingusga ni Engineer Mamerto Miguel nga sila ang wala ng hilabot sa sulod sa siyam ka tuig nga pagpungko sa blaan isip IPMR sa konseho sa Alabel. Giangko niini nga siya ang natingala og ngano nga karon sa panahon sa taga-Kaulo nagapanghilabot na ang blaan. Gipaklaro niini nga adunay ginasunod nga guideline sa pagpungko sa IPMR sa mong lungsod nga mao ang ginatawag nga term sharing. Natay term sharing policy. Sa local policy guidelines, nakabutang ito. Maski sa amo angkad, nakabutang blaan sa Kaulo. So, dito palang daan, may rights ang taga-Kaulo mo exercise sa ilahang katungod. Sa bahin ni Deputy Mayor for IPS Imelda Kahumnas, gipamahayag niini nga anaa sa NCIP ang paghimo og desisyon kalabot sa ilang protesta. Apan gihingusgan niini nga wala na sunod ang proseso sa pagpahigayon og selection process alang sa IPMR sa maong lungsod. Kung sa ako kung ang desisyon sa NCIP result sa ilahang validation kung ugaling man pananglitan kung taga-Kaulo, then padayon si Junjun Miguel. Samtang si Chieftain Virgilio Balco nga lakip sa nagprotesta ang nagdumili una sa paghatag og komento o galing nga mahimong pabor sa taga-Kaulo ang desisyon. Giingon, di sa kumutubag ana basta kay kung naa nay resolve, saka na ta mag-ingon nga daw ato nato. Kay mao man ang resolve. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Case sa Brigada News Jensen. Brigada News.